Naabot na ang ako crave dried seaweeds. Guso sa ato apa. So ato ani siyang ihumol sa tubig para mo expand. So maghimosad ko og guso salad later para sa ato ang kaon. Okay, so ang nakabutang dere no for preparation na dere, first wash with running water, and then second is soak dried seaweeds with drinking water for 30 minutes to an hour, and then drain, and then cut to desired size, and then mix all ingredients. Nice side note nga seaweeds will expand 8 to 10 times. So para mo daghan. Para daghan tag makaon. Taod-taod na ko nangita og kuan. Gusto. Hindi ko mukaog lato. Diba sa ako ang previous video nga di ko ganahag lato. Mas ganahan ko gusto. Unya, finally, kuanan na jud ko, orderan ko sa kumbana sa eBay. Ang yang nabayaran kay mga $20. $14 kapin para sa gusto. Unya, kami nagbayad sa shipping $5, almost $6 i-round off. So mauto. Para sa cravings. Unya, sige ako sa ninyong humulhan niya, magkatsad ko og mga lamas para sa ako ang salad. Sumao ni ang naong niya. Ni mahong dagat dere guys. Nya atong butangan og tubig. Okay, so time is up for an hour. Mauna ni siya ang naong. Mauna ni ang dagway sa ato ang gusto. What are you doing, baby? Okay, so atuan na ni siyang timplahan. Agay! Kalagot yun daning bela, eh. Ako sa ning i-drain ang water. Be right back. Okay, first is itong ibutang ang 3/4 na vinegar. Pero di lang sa nato ibutang tanan. Onya.
1/4 cup of drinking water. Dinasad nato ibutang tanan. Onya ginger, tomato, bombay, chili, ay last na natin sili. Onya 1 tablespoon sugar. So 1 tablespoon sugar. So tulo dahil kay ngunani ka pakete. Okay. Kalamansi. Lemon akong gamit. Kana lang sa sili. Nya ang salt kay bana-bana. Nya dayon ato siyang i-mix. Pwede rin sa ninyo i-cut ang mga guso ha. Ako ng tilawan be. Bella! Gaun saan ka debe? Itong puson ang sili be. Asa na tong sili? Prahanghang gamay. Bigaw, unsa man ka be?
Yum! Kuning ikat, be. Alexa, what time is it? The time is 11:42 a.m. Excited na ko mukhaon. Kalugsong yung taon ta, guys. Small na ni siya, guys. Ready na para kaon. Ready na po, guys. Kaon, guys.